Wala. Dili. Itim na natanan, imuhara na. Paghirom. Paglumos. Layas. Wala. Ano na? Sisara man eh. Isa. Asa man eh. Gamay naman lamang. Ay sa no, asa man ang iluan eh. What man? Ay kabuang punuuning. Tawo ka moy. Ikaw din ang tigkaon na akong itlog di ay. Bali nito. Gigutom ng tao. Pausa man ka. Wala ko gikaon, may di mo gikaon. Gigutom ng tao. Lipsud po di mo kaon ko. Nay pagkaon ako ng kanon. Oh, kan amoy. Hindi mo ang giurot moy. Wala ko itlog moy. Sao man din ako ng pagkaon at tubangan. Nganong sa man ay pasabutan na. Di kanon ako na. Ay ka palayo ka tumoy no. Palayo ka tumoy. Asa man na pailain? Pailaid. Kani. Wala na isip pang mo na moy. Kita imo nga moy. Gigutom. Ayaw si Ani na. Papula ka? pagpuyo di amoy. Plakaw mo. Ani na ba? Kay gigutom ng tawol. Ani na. Balik ka, Moy! Pawa na, Moy! Pawa di amoy kiga. Kasi pawa! Hindi ka na mong palo. Hawa ba, Moy? Muhig na ko, ano eh, mga kabuhat? Pawa ba? Ay! Mamande ko, unsa man Trabaho mi dire. Ha? Sira mo ka. unsa man pasabot ninyo ano ha? Sino Paway na tao, mas Pawa ba? Kayo bugra ka. Ha? Say na kaupog na ko. Pawa kayo bugra ka. Ako! Manili ka mo! Ako! Ba kayo bugra ka. Kaya! Oh! Ha? Isip. Boy, kung Pawa saan ba kayo kayo bugra ka. Ha? Pawa kayo bugra ka. Kaway na ko,